Pangulong Rodrigo Duterte, simpleng gisaulog ang Pasko dinhi sa Davao City. Samtang Mayor Inday Sara Duterte mitambong sa Christmas Eve Mass. Ani ang report. Pasado alas 12 sa tungang gabi, adlaw sa Pasko, girilis sa City Information Office kining hulagway ni Pangulong Rodrigo Duterte uban ang kani asawa nga si Elizabeth Zimmerman sa balay niini sa Ecoland, Davao City. Simple lang ang handa sa Pangulo ug sila raduhan ni Elizabeth ang anaa sa lamesa. Samtang mitambong si Mayor Inday Sara Duterte, kauban ang head sa Southern Philippines Medical Center, Dr. Ricardo Audan, sa pinasayong Christmas Eve Mass sa Sacred Heart Parish sa Barrio Obrero, Davao City kagahapon sa hapon. Giubanan ni Audan ang alkalde sa paghatod kang baby Jesus sa manger. Atol sa offertory sa misa, si Mayor Sara ang mitunol sa wine, samtang si Dr. Audan sa bread. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.